RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, ini ako suwat suliran. Ako si Kim, taga Tungkop, Minglanilla, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong igsuon nga naghikog. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kuya, Oh, Dunggar. Kano ka? Magulanon man ang naong nimo. gidakan ko sa kong amo karaswildo. Ha? Nga naman? Di ba ako may cashier sa tindahan? Nabiyaan na akong kadiyot niya kay pikawatan man mi. Ako mauwi pabayron sa kong amo. Kung pilay kadidad nga nawa, way akong bayran. Unsa? Pwede din na. Hambot lang kuya eh. Na problema kay kuan ni. Pila na malay akong madawat ining sweldo ani. Unsa na malay pakaon ako sa pamilya. Ay padaan ang problema ha. Mangita tagpagi. Laom naman gabi eh. Ganun na nawag mo ng asawa ni Dunggari? Hello, Lisa. Kuya, pasensya sa pagsamok na ko, ha. Nga naman. Way problema. Nga naman. Nadia si Gary, kuya. Ha? O man. O pa di mauli. Wapag yun. Nagkalalis man gud mi ganina. Unya nilakaw siya. Nya wa pa mabalik hangtod ron. Mau ba? Unya, si Karen, yung best friend, dili sad mo tubag tawagan. Oh, sige lang. Sige, suwayin ako sila kontak. Wa na si Gary. Unsa? Karen ay pagbinuang ba? Laki! Nagpusil man siya siyang kawagalingon. Unsa? Dili na tinuod kay way pusil lang ako manghod. Naaoy. Ako man ko'y naghatag niya agad kay nangita man siyang pusil. Moto akong gitabangan. Pero apa
Di ko mutuon nimo. Karin, mura mag-hay ka. Papauli ang ako manghod. Ayaw siya among-among nga sa imong bisyo. Ari alagay para mo tuo ka? Unsa da? Tuo na ka? Dili niya ako manghod. Karidong! Dong! Sorry kay kuya. Ingon manggod siya nga maghikog na siya kay ikapoy na ko na siya. Nya, giyatagan akong pusil. Magkaipo nga tinudod niya. Kari! Ibunin sa! Ipapreso ta ka! Dugay na kong hibaw nga naibisyo ang best friend sa ako manghod. Pero ako hibaw, kung hasta bang ako manghod, mo gamit mag-apel. Ug murag hay na gid ka itong iyang amiga. Wa na sa saktong pangisip. Pero siya ang akong gibasol nga mo'y hinungdan nga namatay ang akong manghod. Ug unya, Kuya, murag lisod man ang pagihan nato ni Karin. ha? Ano man? Nakadungog kog storya nga giparehab naman di ay kuno na siya sa iyang ginikanan aron maundang na siya sa iyang pagsigig suyop. Maayo kung mao kana. Pero bahala og magpaabot nga mahuman siya og rehab. Basta kay kinahanglan nga bayran gyud niya ang iyang gibuhat. Kuya, Ayo! Kid! Kawas diha! Kisa maron? Kaisog ba? Kawas! Unsay ato? Ikay, Kim? Oo. Ikaw day mo iksuon ni Kari? Inahan ko ni Karen dong. Unsa ni katinuod ha nga ikihag yun nimong akong anak? Oh, ma'am. Ihag yun. Kinahanglan nga bayran niya ang gibuhat niya sa kong igsoon. Dili ang akong anak mo ay nagpatay sa imong igsuon. Kagustuhan to sa imong igsuon nga maghikog siya. Pero imong anak mo ay nagtabang ni Gary. Siya mo'y naghatag og pusil. Nabuang na ng anak niyo mo tungod sa bisyo nga pagsigig suyop. Oh, o sige, kung mao na. Naarag yung may kailang mamamarang dong. Ha? Ipabarang ta ka. Unsa? Kuya, unsa may nahitabo nimo? Ganina nagsuka ka. Unya karon nagkurog na pud ka. Uus ko kibaw day. Lain maging akong pamati. Wa ka kabaranga og tinuod, kuya. Unsa? Dili di ko moto kaayo ang bahin sa barang. Pero, kalit sigid kaayo nga ako tong gibati, human ko gibaharan sa inahan ni Karin nga ipabarang ko. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, usa ka cashier ang ako manghod. Og na timing nga sa pagbiya niya kadyot sa kaha, na ay nangawat na ini. Pwede ba gid na nga siya man maoy pabayron sa nawa? Kung pila ang nawa, mausad ang kantidad sa iyang bayran o didakan siya kada sweldo? Ikaduhang pangutana. Misulti ko no ang ako igsuon sa iyang amiga nga maghikog siya o gihatagan niya og pusil ang ako manghod. Pwede ba na akong ikiha ang iyang amiga? Ikatulong pangutana.
Posible ba nga dili mapriso si Karen tungod kay nagparehab pa siya? Ikaapat og katapusan. Gibaharan ko sa inahan ni Karen na ipabarang ko niya. Ug human adto, naglain nagmaayo ang akong lawas. Ug wa ko laing gipasanginlan, siya ra gyud. Pwede ba nako siya nga makiha tungod kay nagduda ko nga gipabarang gid ko niya? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Kim. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug problema na may punto legal. Personal mga pangutana kabahin nato sa mga nangakalain-lain natong problema in life guys. Ayaw gyud mo kaguol, ayaw mo kabalaka. Medical man or mga legal nga mga questions naa si Attorney Elaine Bathan og si Dr. Rene Obra. Kini ang inyong suliran, kini ang akong suliran nga programa. Anda mo alagad, mo hatag, ug mo tambag ninyo. So ayaw gid mo kaguol ha. We will always be here for you so long as padayon ang inyong paghigugma ug pagsuporta kanunay sa ato ang programa. No? Kanang ato ang tingog, kaning atong programa madungog, dili lang sa radyo. Sus, madungog ni nato sa Facebook, sa DYHPRMN Cebu nga Facebook account. By the way, more than 1 million followers. Keep it coming, keep liking, keep tuning in, keep following, subscribing, guys, please. Kay alternative na, no, labi na kung pananglitan na leta gamay, wata ka paminaw, no, kay nalinta na tong oras, na apod ang YouTube channels nato. And sa mga ganahan mo pada sa ilahang suwat, please padala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain yun na ha, o klasik-klasing pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri. Namo, importante please, kumplituha ang mga detalye hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana o problema para mas klaro namo no nga mahatagan og tambag og tubag ang inyong mga questions. Okay? And thank you kaayo no sa mga naminaw labi na kang Fritz, Sir Fritz Ravanes, thank you kaayo for gagiduol ko nimo, imo kong giduol gadto sa parkinganan dito sa gateway, gadto pag IPI run. Salamat kaayo. Wadyo ka nagduha-duha. Please guys, magkakita ganita kay mag-like man mo sa akong Facebook account which is Elaine Tantengco Bathan. Please like and follow. Follow my official page, Attorney Elaine Tantengco Bathan, all on Facebook. Duula ko ninyo kay wa mo ko kaila nya may nang mag-ila-ila ta no nya magrita mo. So salamat kaayo. Letter sender karong adlaw taga Tungkop Minglanilla, Cebu. Taguon nato sa pangalan nga si Kim, pero di pwedeng di ko mo greet sa ako ang best friend nga chief of staff sa ako ang pinalangga tinahod nga estudyante nga mayor, Mayor Rajiv Enad, and Roland Lastimosa no nga iyang chief of staff June Ray Bragat, Virgil Raimundo, padaghan pagyud nako si Sir Eds no ang ako ang mga palangga dinha sa USJR naa aktibo ni tabang ni serbisyo dinha sa munisipyo sa Minglanilla. Dakong garbo nako isip maestra nila sa University of San Jose Recoletos School of Law. No, mga abogado ni sila ng eskwela. So garantisado gyud nga tinarong ang tinguha og pangpanserbisyo dinha sa Minglanilla. Abante Minglanilla. Okay kaayo. O di ba? So si Kim ni suwat ni siya kay again, this is a very sensitive topic no kay ang iyahang igsuon napildig yun no na nagpadala yun sa mga emotions niya ug sa siguro sa mga demons no sa mga bati nga mga tingog nga madungog no. So si Gary imutingan siyang igsuon nagpapildig yun motong naghikog no iyang gipusil iyang kaugalingon unya ira pudtong na sinati kay wasad sila kabaw ug ngano di sila kasabot ilahang tan-aw nga murag na ako notoy mga bad influence nga mga friends no ang iyahang igsuon. So mo ni iyang pangutana ilahang storya ko no gibarang no
mo sa di ito. So anyway, muna iyang pangutana ako di ra ba gyud kay kumutuo aning mga ingon ana. No, but anyway, ato gining tubagon. Unang pangutana, usa ka cashier ang akong manghod ug na timing nga sa pagbiya niya kadot sa kaha na ay nangawat ani. Pwede ba gud di ay na nga siya man maoy pabayron sa nawala? Kung pila ang nawala, mausad ang kantidad nga iyahang bayran ug i-deduct sa iyahang sweldo. Okay, kana manggong manrabaho ta naagi certain positions nga ang ato ang gikuptan dako kayo nga responsibility kay ni-require siya og pagsalig gikan sa kumpanya, no? Most common ana ang tawag ana positions of trust and confidence, no? Or kaning mga confidential employees. They hold a highly confidential position nga grabe gyud ang pagsalig sa ilaha. Common to that is kanang mga positions nga magpuput og sensitive information og kwarta. Even kaning mga cashiers, no? And usually kani unta kaning mga magpuput og kwarta banded ni sila. Na ni sila murag insurance parang naay mawa, magkuwang, ma-short, didto kuhaon. Dili necessarily i-deduct dayon sa sweldo unless mapakita nga nagdanghag or negligent. Common practice pud na sa kumpanya nga kung negligent, nagdanghag, naapa ka at that time, no, nga nahitabo ang pagkawa, ikaw ang duty, usually, sa imo gyud na i-attribute. But, dili na nila pwede idiretso og ingon nga bayri na kay nawa dayon. It has to go through the usual nato nga due process, investigation, sipyat bagyud, danghag bagyud, or wa bagyud kaysa, in order to determine kung naa ba kay liability pagpanubag sa nawagtang, no? So, in this case, yes, provided pwede nga ikay pabayron kay ning hawa man ka kadiyot sa kahawan di man unta ka pwede, but depende sa circumstances. Gilakan ba nimo, gidaban nimong yawi, giunsa pagkuha, or gibiyaan nimong nagnanga, nilakaw ka, wa ka nagpahibaw. You know, there are many circumstances, no, to these things. So, posibleng pwedeng yes, pwedeng dili. Depende kung saan ba gyud or dili. Ikaduhang pangutana, nisulti kuno ang iyahang igsuon sa iyahang amiga nga maghikog siya o gihatagan niya og pusil. Agoy, ang iyahang manghod. Pwede ba na kung ikiha ang iyahang amiga? Yes, because ning aid man ka og ning abet og nitabang para maghikog, no, ang iyahang igsuon, ang imuhang igsuon. You contributed to the suicide. Kay, you know, di man tato niya buhaton. It can be, no? It can be. There's contributory factor. You can either be an accessory, no, or an accomplice sa katong maong krimen, no, to a murder or to a homicide. Kay ngano mo tunol man ka nga kibaw man kang sayop in taon na. Wa ko kasabot. In the first place, di na niya amiga, you are not a friend. Kay kung moingon ka nga ang problema lang ani tungod sa katong nawa nga kantidad or kwarta, dili pusil imong ihatag comfort, assurance, hope, no, na ipasabot nga it is not the end of the world and dili na sakto imong buhaton kung patyon nimo imong kaugalingon. Amaw tong tawhana to, sorry for the word guys, pero galagot ko, unsay, utro pud tong mental tong tawhana, nganong muhatag, unya nganong naa siya'y pusil, ikiha pa na natong illegal possession be, nganong naa siya'y pusil, ikatulong pangutana, posible ba nga dili mapriso si Karen tungod kay nagparehab pa siya? Posible, but makondikto sad siya, no, she will have to face criminal liability. Do ako kasabot yun, maybe ipa-autopsy tanigtarong, no, ug unsag yun ang sakto nga cause of death. Ikaupat og katapusan, gibaharan ko sa inahan ni Karen na ipabarang ko niya ngek og human ana naglain og maayo akong lawas og wala ko'y laing pasanginlan siya ra agay. Pwede ba nako siyang makiha tungod kay nagduda ko nga gipabarang gyud ko niya? Sorry gyud in town came pero wa gyud this revised penal code. Wa sa jud ko'y nakit ang balaod nga pwede ta mukiha tungod kay naay gibarang nga kay gibarang ta. Most likely basin viral ng imong infection na hinungdan kay na-stress ka sa kamatayon sa imuhang igsuon, wa kay tug, daghan ka gihuna-huna, of course, low ang atuang immune system, prone gyud ta nga masakit. Sorry, but di jud kumutuan na, and besides, di sa gyud ta pwede mukiha kay gibarang ta. Sorry ha, that dili na siya mao. Lahi, dili pwede. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gyapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, radyo mo nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.